Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. So, okay na kate? Luag na imong heart? Mahimo na akong balikon sa inghila sa carbon. Kay baldado ra ba in town to ate? Sige, Carla. Salamat. Kung mahimo, sayo mo paniraon niya, ha? Aron maubanan ko ni mo din hisabay. Okay, te. Tuod, te. Mananghid na lang ko nimong daan nga. Mo day off ko karong Sabado kay may tambungan kong importanteng kasal. Kang kinsang kasal, Carla? Aha? Kuan. Kanang sa ako igagaw, te. Igagaw? May nakita ka ng igagaw din sa syudad? Ha? Di ba nga, wa ka may kaliwat din sa syudad? Mauman bitong gisagupta ka sa bahay, kay maunay naluy anak ko nimo. Kay naglatagaw ka lang sa syudad, nga way bay nga kaulian. Kuan na siya, te. Kanang, ay, naila-ila na nako siya sa karbon. Parehas manggudi ay may og apelyido. Pero, nagsubay-subay mi sa among mga kaliwatan. Layo ragud kaayo, pero nag-ilhanay naming manag-agaw. Kay sayangan. Ate saboy, hasta pangan, gusto pa nimong mahibawan. Siyempre, Carla. Giisip na takang kabanay. Anak naman kaning pagtanaw ko nimo. Natural nga magpakisayod sab ko sa imong mga lakaw. Kay nagtuoday kang konsimba kumawa ka, di ko magpangita nimo. Ate, Pangitaon man gani na tong iring kon maoy mawa. Ikaw na ba kahang tao? So, kinsay pangan sa imong igagaw nga kaslo nun? si Joy, ate. Joy? Nga sa ato pa, Joy Bayaton? Kana, hinumdumig yun na pangana, ha? Joy Bayat. Kinahanglang parehas kyud ta og pangan niya itubag kang ti Elvira, ha? Joy Bayaton ang pangan sa ko igagaw nga kaslunon niya akong tambungan. Ay, no. Mura magtinod. Tinodon kina ni mga pag-adto sa maong kasal, girl? Mura si kita kasigurong si Derek na ginang kaslon, no? Sigurado na ko bayot. Si Derek na nga uyab ni ti Elvira ang kaslunong Sabado. Ug duga magbatuod ana, mao nga nahibaw-an ni ti Elvira gikan siyang amiga nga si Ma'am Carmen nga kaslunon na si Derek. Oh, di ba? Nagkatakdo ang nabasa nato sa newspaper ug sa nahibaw-an ni ti Elvira gikan siyang amiga. Tuod, no? Ay, oy, di pa magyapon ko magatuan, no, eh. Imposible mo ginang mahitabo. Unsa imposible? Maudi ay nga nanulis pagid ang tonto gawas sa iyang paghukukang ti Elvira. Kay matindi gud ay ang pangangailangan. Kay magpakasal di ay siya sa laing babae. Makita niya ang mahitabuon niya siyang kasal. Labaran na bes kong utok eh. Saol ba ako nga mauli as de Carla ako. Unsa pa'y buhat na akong diskarte, ha? Kini mag-ispay istoy na kayo tanan ba? Siya cute. Oh, Bay? Bay din siyo, bay? ay pagdula ko. Bay? Bay din siyo? Pwede Bay? si Bay. Gikan karon. Ay pagpaduol ako, ha? Kaya di malasun ko kung maduol ka na ko. Ayaw sa pag-ingon ana, bay, ay. Sumagod. Sukad ta nagkita pagbalik. Kargador ka pa sa karbon. Tuod ato mga kariton sa karbon nga. Nagkargag mga lamas. Apan, karon, driver bodyguard ka na. Niasinso ka na. Nga sa ato pa. Ako ang nagdagswerte ni mo, bay. Ah, istay. Ako magdumalas. Sukad ta nagkita. Kay, sukad pa kaniya to. Nga tindiro lang gapon kog man eh. Oh, Ayaw pag yung ana, bay. Ako ba yung di malas nun, ha? Tugay na halil ako man, eh.
Dugay kong nakauli din si mong giabangan. Kay gitiwas pa na akong tinda ang wa mahalin akong tindang mani. Saad ka pa na akong pakyaw ni mo akong mani. Kay naka-advance ka sa imong among insik. Pero wa ba yagid mo tumana ha? Kipakanaog noon ko nimo sa sakyanan nimong gidayban. Ilom niya? Hilom diha. Pagkonsensya ko sa kuni ba? Nagtuog kang madako ni anang imong lambi na siyang ba istoy. Lambi naman gining daan, God. Ba? Pagod ka usap ron. Ayaw, ana bay. Nabog yung sampol nga daghan. Usa ra gyud na bay. Gusto na tong kausabay. Sampol ra gud. Layas lang daan ba istoy. Mintas nagapugong pakos kong kaulingong. Layas! Bay din siyo. Palayason ko nimo. Oh, ay, kalabad sa kong uwi. Ay, kaingit sa datong lugar ang among gisitingan ganina eh. Pero sa katapusan, nauman na ginamo og shoot ang tanang mga isina sa indie films. So, pa nga mong kasal ni Heart na ako. Ay, nahuman na gyud ang akong obligasyon ni Direk. Eh, kakapoy ka na eh. Ay, magdi na gyud madaas akong lawas ang pag-adto sa akong kwarto na. Dini lang ko matawag sofa eh, dini sala. Ay, ay, cellphone na saan. Uy, si Heart man eh. Hello, baby? Hello, baby. Where ka karon? Humana kang shooting? Wa pa baya ko man ni hapon. Ah, Dungan tag dinner, babe. patay na ko ini. Mag-abli patag usa ka bandol ang hila. Bandol? Bandol? Ingon ka kay mo isulting ni LV nga manaratag sa iyo ron. Kay papauli yun kag sayo ni LV. Apil ka. Aha? Magpakuyog una ko na si Day LV nato. Aron di siya magmingaw sa bahay. Okay. Pero nga mag-abli pa man tag usa ka bandol. Unsa may oras sa tamo nila ini? Manghipos na lagi ta. Hain na ba to si Edward og Ray, oy? Da. Ipahinahinay naghipos ang mga pambata og shorts o kanang mga shorts ug mga kurtina. Pero mag-abli ta og bestida. Bestida? O kay mangita ko og ako isinina sa kasal. Unsa? Siyempre, kinahanglang presentable gud ko karong Sabado ang hilo. Putambong gud kog kasal. Hello. Hello. Pangandaman ganyan mo ni maayo, girl. Siyempre no. Dali. Tabangi kog abli sa usa ka bandol nga bestida bi. Ay, asa mo ko pa dungan ni ron. Bay din siya sab eh. Gitinuod man sab. Gipalayas man gyud ko. Salig lang nga dili siya ako ay. Kay kun siya pa ang na ako. Aw. Siya unta maglakaw karon nga way tumong. Hair and my show. Kun siya pa ang niasa kong sapatos karon, matay o kaginhawa ba siya sa kabaho? Oh yeah! Ay! Ikatawa ko lang ni akong problema. Kaya huwag akong seryosohon eh. Madaghan na noon akong problema. Ay, husto. Nahibaw na kog asa ko paingon. Adto ko paingon sa akong padulungan. Husto. Adto ko paingon sa akong padulungan. Kinikining puti. Dili kay ning puti. Di ko ana ang hila oy. Kasal magay mong tambungan, may ning puti. Ay manog ako'y kaslon bayot. Sad no? Ay kapuntos ang krung-krung ay. Unsa bayot? Ay dawa, oy. Sige pa pili pa ko uy. Tabangi kog pili ba dali dayon. Anya bitaw, pili bitaw ko. Kani oh. Kapoy na ko inukay ini. Matag kakita na ako, matag pakita na ko nimo. Di ka kauyon. Just katsikaw na biya kay ko nga ti LV ha. Ni de LV bahin sa iyang problema. Mamauli na tao eh. Ay unya na lagi og makapili na kog isulob. Aron ako malabhan din sa bahay ba inig uli. Kini. Kini oh. Di ara bayot oh. Uy! Color itom nga gown? Yes, bayot. Color itom. Day, kasal may taon ni mong tambungan. Di may taon haya. Oy, nga magluto ka. Angay lang bayot. Kay nagbangutan ko sa ilang kasal. Unsa? Labuang. Uy, istoy? Si Istoy, hala to na.
May usa nang miriak sa imong itom nga gown, Day Carla. Day Carla, padaul lang ko dahil putot. Putot. Ah. Day Carla. Ayaw na kukuntahin, day. Kay, huwag mo kitinguhan mo, bisan gamay na lang. Si Baydensyo man may dakong gusto ni mo. Ihoy, hoy, gawan, hoy. Nga na ni mataw ka magsuka-suka din eh. Hoy, hoy, hoy! Ay kog bugal-bugal eh, ha? Ha? Kasukaon kasi mong gisulti nga ako gusto si Dinsyo nako. Uy! Dili day, oy! Sukaon ko kay gigutom ko. Uy, una-unsa may taon ka, uy. Karoon ko magkadungog, gigutom mga kasukaon. Ang pirmi na kumadunggan, kasukahon sa kabusog is toy. Mau tingin ibuti mo ipasabot Ay, sa. dili. Angel, oy! Ang tinuod, nagkutoy niya akong tiyan, kay wap ako'y kaon. Unsa? Mao na, day Carla gwapa. Kasukaon lagi kasi mong gisulti nga gwapa ko. Istay no? Di lagi taon na oy. Gutom lagi kay ko. Mao nang kasukaon ko, day Carla gwapa. Suwayi ko na be. Suwayi ko nagsulti akong panganyo ay gwapa be. Tan-aw tag kasukaon ka ba gihapon? Oh, Carla ra, day Carla. Carla. Oh, day Carla. Oh, day Carla, bayaton. Di naman lagi ka kasukaon. Kay gigpiyong kumana akong mga mata. Nga sa ato pa, wa kay nakita, di ba? Wa nakabatiaw og kasukaon kay gipiyong mo man imong mga mata. Samantala. Wa ka man makakita sa kong naong maong di nakakasukaon. Mao ba? Ha, mao ba? Mao ba? Oh, awa day oy. Ayoko pa singilong sama na day oy. Gipiyong ko taon na ako mga mata tungod kay giutom no lang na ako ang akong kagutom. Kay di paigo nga wa ko pa kana ni Baydensyo. Gipalayas pagyog ko. Unsa? Kawagoy pong ang... Wagoy pong angon na to. Kasalbahis kong Dinsyo. Oh, bitaw. Oh, nanay Carla. Loy kay ko. Angel, gagsa ko bihiloy man kay ko. Dali, gagsa ko, dali. Kakos ko no. Unsa naman mo diha, oy? Kakos ko nimo. Pagka nata di abi. Kutoy na kay kong tiyan. Taon mo. Mukha kang baday ka. Ay, lagkaon Kaon eh. taon ko, gutom na kayo. Da, mamatay ang tao, mamatay gyud. Pagkanon sa di, mamatay gyud. O di ka pagkanon, di ka mamatay gyud. Pagkan-ana ko kay ukay, Ay, oh. lagkaon, dili ka mamatay. Gagabihasan ninyo eh. Hapit man lang sis gabi eh. Humana may panihapon. Hipos ang ibig sa mga tinda. Ay, lagkaon, dili ka mamatay, lagkaon. Aw, dili na mo magbuntagay karon, ha? Di man ron weekend is toy. Luoy na kay kong tingog oh. Mulagi. Tingog raman. Naluoy ka raman sa naluoy ni mo. Uy, kaso. Sabado Domingo naman may magbuntagay dong. Kung weekdays, mga 11 or 12 naman may manira. Pero Bitaw. karon, pasayihon man may panghipos na LV kay kuan, pauban siya sa ilang bahay. Ay, uban na lang ko ninyo be. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!